Bisag unsa og kwenta-kwenta, bisag unsa og huna-huna, di kayod malabuan ang gugmang natagamtaman. Bisag unsa og matik-matik, bisag gamitan pagsimple arithmetic, di kayod malabuan ang gugmang natagamtaman. Bisag unsaon, bisag unsaon, ang gugma di kayod malimbong, kay hangtod karon ikaw ra gyud gihapon. Bisag unsaon, bisag unsaon, ang gugma di kayod malimbong, kay hangtod karon ikaw ra gyud gihapon. Daghan ako og kasinatian, daghan ako og nasulayan, di kayod malabuan ang gugmang natagamtaman. Daghan akong nasakang bungtod, kasakay-sakay lang sa mga balod, di kayod malabuan ang gugmang natagamtaman. Bisag unsaon, bisag unsaon, ang gugma di kayod malimbong, kay hangtod karon ikaw ra gyud gihapon. Bisag unsaon, bisag unsaon, ang gugma di kayod malimbong, kay hangtod karon ikaw ra gyud gihapon. Bisag unsaon, bisag unsaon, ang gugma di kayod malimbong, kay hangtod karon ikaw ra gyud gihapon. Bisag unsaon, bisag unsaon, ang gugma di kayod malimbong, kay hangtod karon ikaw ra gyud gihapon. Bisag unsaon, bisag unsaon, ang gugma di kayod malimbong, kay hangtod karon ang ikaw ra gyud gihapon. Bisag unsaon, bisag unsaon, ang gugma di kayod malimbong, kay hangtod karon